Sa kini atong challenge karon mao ni siya gitawag nga batotoy challenge. So ang pamaagi ani nga challenge ug moingon gani kog bato, muhikap mo sa ulo. Then moingon kog bato-bato, hikap mo sa inyong ubos. Itlog ani. Nya moingon kog batotoy, ari mo hikap sa inyong totoy. Ang pirmirong magsangka ani kay duham ni siya ka team. Ang pirmirong magsangka si Alimokoy og si Ernesto. Dayon, inigingon ako bato. Ikaw Ernesto, ari ka mo hikap sa ulo ni Alimokoy. Ato may muhikap sa ato mo mohikap sa inyong kontra. Sige. Muhikap ko. Then ang makadaog og kisa toy makadaog ninyo, moy hatagan ako og premyo nga 500 pesos. Nya og kisa poy makadaog ninyo, tatay pisot og tutong tugsok mo poy hatagan na sad nako og 500. Dayon sangka mo ang kisa toy makadaog ninyo, mo toy magsangka. Winner to winner. Pila premyo? Ang winner to winner is 1,000 pesos na akong i-premyo. Una kay si Alimokoy og Ernesto, then ikaw tutong tugsok og tatay pisot exit sa mong duha. Kay team 2 man mo. Ready na? Ready na? Ready na. Ernesto og Alimokoy? Ready? 1, 2, 3. Bato! Batotoy! Bato! Anak ka ikaw sa kontra ni mo Ernesto. Usa lang gagamot. Usa lang gagamot. Usa lang. Puro to. Yan na lang. Tagay chance may ma'am kay ang wala ninyo gagamot yan na sa luyo pero dili makikita na kana. Okay. si Alimokoy grabe mo sagpos ng itlog. Okay. Ready na? Ready. Ready? 1, 2, 3. Bato! Batotoy! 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 Bato! Balik! Bato! Batotoy! Bato! Si Fiat Ernesto! So, si Alimokoy akong hatagan og 500 pesos. Next team. Tatay Pisot og Totong Tugsok, exit Alimokoy og Ernesto. So, kamo na po judges duha. Are kadre. Ernesto. Ready na? Ngano na? Uy, Pinay. Ready na, Totong Tugsok? Ready na. Ang gapon na luhat kay kog itlog. Pisot manggug ka. Lakon ni kaniya. Ready? Yan na mo ko. 1, 2, 3. Bato! Batotoy! Batotoy! Ayaw na akong ato. Ikaw pare, atotoy, ayaw ka ng atngal. Ready? Balik. Balik. Ready, 1, 2, 3. Bato! Batotoy! Di ko bato. Balik! Kalaro mo sa liso. Ready? Uy, pamrip, tatay Pisot, ma'am. Uy, lihayay! Bato! Batotoy! Pinaran yung utog. Ayaw, gaya. Gaya! Totong Tugsok! Ako gaya, si Imam sa pas-pas, bato-bato, nigi anak sa nagpagmayo. Ready? Bato! Batotoy! Balik! Ayun na sayop. Wala yung sayop. Bato! Batotoy! Bato! Sayop!
500. 500 Alam mo pesos. ko kontra basic ra ni. Okay. So, ang magkontra na sad is si Alimokoy og si Tatay Pisot. Yeah. Ini ha. 1,000 na ang premium ni ha. 1,000. Oh, 1,000. Balik kamot dyan. Main kamot galing Sige. mo koy. Ready? 1, 2, 3. Bato-bato. Ikaw sir, ikaw pa. Grabe, nagali mo kayo eh. Gilolo. Okay. Balik. Bato. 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 Bato, toy. Bato, bato. Bato, bato. Bato, bato. Bato, bato. Okay. Bato, toy. Bato, toy. Bato. Bato, bato. Bato, bato. Bato, toy. Inaya lang alimukoy. Mapusa na kanugayan ron. Sa gilong gapinan ma'am. Gapinan pitaka. Ha? Gapinan pitaka. Ya, pinagpita ka? Maloy ko kus bato-bato ma'am. Yeah. Balik. 1, 2, 3. Bato.